TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol. Concreting project miabot na sa pinakatumoy nga barangay sa lungsod sa Sinakaban. Konkreto na ang halos barangay o provincial road sa lungsod sa Sinakaban bunga sa padayong suporta ni 2nd District Congressman Ando Waminal o ni Governor Henry Sevilla Waminal. Nagkadayon si Sinakaban Municipal Mayor Delio Luod nga ang road concreting sa iyang lungsod miabot na gani sa pinakatumoy nga barangay sa lungsod, ang Barangay San Lorenzo Ruiz. Gani doon na pa project proposal ang iyang administrasyon nga nagsugyot sa pagbukas og laing bag-ong mga barangay road aron moabot pa o maabot pa ang prospect nga mga tourist destination nga naa makaplagaan sa bukirang bahin sa lungsod. Dako ang pasalamat ni Mayor Delio Luod sa positibong galamhan ni Governor Henry Waminal o Congressman Ando Waminal gumikan kay ang mga road development nga nahatag sa Sinakaban inanay nang napahimudsan sa mga kaigsuunan sa bukirang bahin nga mas napasayon ang pagtumod sa ilang mga produkto padulong sa sentrong bahin o pagresponde sa bisan unsang emerhensya. Sama sa kong giingon, dili lang hundreds of millions kundi billions tungod kay ongoing ang mga projects concreting sa ato ang mga kadalanan. Main roads good, no, connecting upland barangays ngadto sa national highways, no. So daghang dalan karon nga gisugdan, especially itong mga dalan gid nga wala pa makatilaw ibin grabas, no. Karon ni abot na sa San Lorenzo Ruiz ang atong concreting up to paingon na ngadto sa last purok sa San Lorenzo nga kinatumyan nga barangay sa Sinakaban. So mapasalamaton kayo tal, especially ang ato ang mga barangay captains, no, sa upland barangays sa katawhan dito nga dili na sila mabalaka na even sa kagabion mauli sila, nasayod sila nga safety tungod kay doon ay maayong dalan na ilang pagaulian. Sayon kayo ang pagpaambog sa ilang mga produkto diri ngadto sa merkado. One TV Patrol.